Nya kung amo bay kabaw mo akong amo pag uli nako. Kay kuan man ang wala niya na bayri sa ako from December 1 to December 23 kay 23 man akong flight. 23 flight pagka 25 na anak ko sa Pilipinas. 23 gabi unsa ba? 23 gabi prepare na jud ko para flight pagka 24 man kadlaw na adto na mig airport. So tama ra ko 23 duty sa ilaha. Ang gihatag bud kong amo 23 days ra in town bay. Wala jud niya gikumpleto ang usa ka buwan. Akong pagtuo gikumpleto ang usa ka buwan. Nag-expect ko ba nga kumpleto ng usa ka buwan kay pila na lang gud ka adlaw. Sa nakabuwan 123 days, 7 days na lang 1 month sa nakabuwan ang pagpanarbaho. Wala jud taon gikumpleto pero sige lang okay ra. Nya karon ba agay 24 kadlawon ba akong flight. Hala, dapat alas 4 o dapat alas 5 mulakaw nako kay alas 10 ang akong flight padung Dubai. Nya karon nakamata ko ba kay alas 7 naman. Hinaudtuhan na tungod sa kakapoy kay kanang pizza 23 pa lang perti namang daghan ang gipatrabaho muli ay na kano. Tindaghan namang gitrabaho perting kapuyas nga tanan sa kalawasan. Yung sanang orasan natulog anang pizza 23 sa gabi ibay sa Disyembre. Late na kain tulog. Nya nakatulog ko mga alas 2 na kay akong gi-make sure ba nga ma-prepare na nako tanan ang ako ang mga dadunon inana. Nya naglisod pa ko og kanang kuan kanang unsayngan ani. Pero naligo na ko daan kay bulahan kung magkinaunsa nakaligo na ko. Unya mao na pagka 24 na alisitihan ko bay ug matabay. Hala ka Ginoo ko perti na ginervyos jud ko maayo. Si Sara pag ginagpukaw nako ningon si Sara ti. Unsa man ka ti alas 7 naman. Hala ka wa na jud ko kasabot sa akong gibati kay alas 7 na alas 10 ang flight. Nya karon halang ratol-ratol na ko nagsinulob na ko karsunis dapat akong karsunis ato 4 ka buok. Di naman madahag 4 ka karsunis bay kay kanang di nako katikang. Di na ko katikang bay kung upaton na ko kakarsunis bay. Unya kanang gikuan ako usa buhubo na pug ko sa akong sapatos nalangan na gyud samot. Wala jud ko kapanghilamos wala tanan basta dalagan diretso si Sara na nagdagan sa akong ubang gamit dito padung sa silong kay na ginervyos na kog maayo ba nangurog na kog maayo kay alas 7 na ko kamatano. Alas 7 na kamata alas 10. Unya usa pa nga pagsulay bay ang kaning among taga-Maniho nga bag-o katong gipapalit og lemon nga ang gipalit kanang tisyo kay ginat manguning inahan nga kanang kuan kuno kanang lone aspar siya lone aspar kanang color yellow kuno color yellow sus ni gisugo og lemon ang gipalit kay tisyo man yellow ang sudlanan yellow ang box sa tisyo ay gipalit niya mo na kanang lisod kay pasabto ni bagong taga-Maniho bay grabe gid ka ubos ang sanin. Grabe ka ubos ang pagsabot bay. Magbalaw ka hasta matalong kamatis ipang send pa sa kuan sa WhatsApp. Sa way talong sa ila kamatis inana ba. Nya karon kani nga taga-Maniho nga bag-o. Nilarga ra ka na siya no nga wa siya kasayod og asa ng airport. Ingko asa man ang kauban kay katong isa ka duha maguna silang taga-Maniho. Ang kaning usa bag-o kaning akong gilibak karon ang katong isang daan motoy na swito gyud. Nilakaw raman diretso karon na anami dito sa tunga-tunga padung sa airport ug asad mi padung o kasabot kung unsa na to mong giagian. Ingon siya nga ako siyang giingon nga kanang kay baw ka sa dalan akong giingnan adugay ba kay sa kasabot niya wala ba ko kabaw ingko ay buang-buang hanong nilarga man kang wa man di ka kabaw gabalong late na kaita nagsigira man siya tising bay nya karon ni ingko nga ambi ang imong telepono kay tawagan natong usa ka taga-Maniho. Ala kadugay jud kay kasabot nang sipa mig picture sa dalan bay ug asa mi dapit ug asa mi ana wala man pud kasabot tong taga-Maniho nga karaan kung asa mi dapit di ingko nga muuli na lang ta sa balay ingko ana muuli na lang ta sa balay kay atong kwaon ng isa taga-Maniho nganong naglarag-larga man kadungwa man di ka katultol unya karon ang kaning Google Map pud di pud siya kibaw ko ang binay mo cellphone kay mo Google Map ko niya naratol labiyag maayo kay nalit na ganig matano ingko di pud siya kibaw asa ning Google Map ingko abli imong mobile data unsa pa ni pagpindot kay lain man pud lingwahe na yang cellphone asa man ang kuan ani kay mo kuan ko mukunik ko kay magkuan ta mag Google Map ug asa ra ning airport dapit
Hala ka, pati na mundo guys, kalsada bay, nag-standby, may dapin sa kalsada. Nya pagkahuman, agoy dong, muuli na lang kita sa balay. Pati ng sukuan ni inahan, gudog ni amahan, kay nakitaan ni sa kamera, alas 8 na kapin, nga namin nabalik sa balay. Nakabalik lagi mi sa balay bay, magi katutol pa siya balik sa balay. Pataka lang larga, di lagi kay baw, grabe yung pagsulay lagi bay. Nya karon di naana, nauli namin sa balay, naadit ng taga maniyong nga karaan. Mo'y naguna, nagsunod mi niya. Sus karon pa abot na mo sa airport, dili man da ito maupod ang amo ang ginaugan. Tuyok na pud mi, naog na pud mi kasi ubos kay dili to mao ang para Pilipinas. Naghilak na ko bay, nagdangoy na ko sa sakyanan. Ingko Lord, bahala na gikan ako Lord. Na anak ko parte na kong hilak. Parte na kong hilak sa sakyanan kay hapit na alas 9. Hapit na alas 9 bay kinanga salaag pa mi. Niya karon Ingko Lord, bahala na juga na ako Lord. Samot ni tawag si amahan, niingon pa siya nga, kung dili ko no ko kalarga anang adlaw ko no, anang 24, bahala na ko sa akong kinabuhi. Ingko, unsaon manin ako'y bahala kung di ko makasakay aeroplano. Unsa, hapit na mag alas 10. Ingko Lord, sige na lang ko Lord. Bahala juga na ko Lord, ni anak ko. Gailak na ko may sakyanan bay. Wala ko sabot sa akong gibati, mapay gahuot ang akong mga gipang sulob, kay patidagahan akong gipang sulob. Niyon ko, nituyok na po mi dito, ninaog na po mi sa sulod. Pag naog pag yun, naratol pa dyan kumain, ang tinangatagak ang akong bag, nangalagpot, tong direct bag na ako, napunog kindi. Ngayabo ang uban, kay ang kindi, ang usa ka kilo ako manggibutang sa akong direct bag. Unya kanin sa ako, naapakoy backbag, naapakoy kanang isling bag. Ningko Lord, pag naog na ako sa sakyanan, Lord, bahala na ka na ko Lord. Ala kay pag naog na ko bay, naadri ko sa midool bay, niingon ko siya, sister, I will help you. Niana siya sa kuha, maog ito ang instrumento sa Ginoo bay. Grabe bay, dinagan, ingko, brother, alas 10 ang flight, paingon Dubai. Niya, sister, don't worry, I will help you. I can see your hands shaking. Nag-anak na ko, nangurog na ko maayo. Nangurog na ko maayo ba, ginervyos na ko. Niingon siya, sister, don't worry, relax, I will help you. Unya, ang problema, wa pagid ko nakahuman di ay fill up sa katubang i-travel. Hala dito, minadugay og samot. Kay si Sarah, anang gabi wa man ko kay bawang sa unang i-travel. Hala dito, minalangan bay. Abi ni mo ang katunitabang nako sa airport. Baling dinaga na mo niya ako, buktot ko no, na ako'y backpack, pitibug ata to akong backpack, kay 8 to ka kilo kapit. Among gibilin tong backpack bay na ay naninda ditog cellphone bitaw sa airport. Giingnan ato ni brother nga nagtabang nako ninsa, sister, I have brain here kuya. Ninsa, I have brain here kuya. We will put your bag. We will kuan kuno ibilin kuno namo ang bag. We will give him your bag, sister, okay? Kay makita kuno sa kuan kanang bantay kuno sa airport. Dili gid kuno to nako madala nga bag kuno. Nya naa bagi dito tanan ang gamit sa akong anak ka babae. Unya insa, sister, kanilang imong bitbitong kaning isling bag o kaning imong belt bag. Nya sister, tabuni lang sa imong jacket. Bali na bang ginakit nako kay tulo ka jacket og katong usa ka gitapis bitaw nako. Kabantay mo katong pang Korean style nga whole dress. Ana, mo to gituyo to nako kay para matabunan ang akong ubang dala. Nya karon hala ka kay dugay na mami pinil up dito sa i-travel di man jud. Unya nidaga na pud si brother dito sa kanang entrance padong na gid sa arrival ba. Nisa, sister, brother, please, pastor, da, kuan kuno kanang dito, ang, hatag ko 2 minutes na lang. 2 minutes na lang, bay. Hagoy, gidagat. Ingko, kuya, wala pa gid nang i-travel man, wala pa man gyud. Di karon ni daga na po si brother dito sa balik na bud kay 2 minutes na lang. Nisa, sister, please, help my sister, give me 3 minutes. Niya na siya, ingko 3 minutes, di daga na po, luya lagi bay, nagdinagan bitang tong nitabang na ko bay. Ako po nagdinagan po ko paingon dito sa kanang naay mamuhatay og i-travel 5 KD ang bayad. Pilam ng 5 KD in town, pating mahala ang i-travel 5 KD dito sa airport bayad. Abi ni mo bay, layo naman kay siya nako. Mga diri na og dito, akong gilabay akong passport. akong giana niya bagi pa slide nako sa loob kay para maadto na niya ron maasikaso na ang i-travel. Kay di nako kagukod niya, gihangak na ko dinagan. Grabe dinagan ako. Gihangak na ko maayo bay. Karon nahuman na to
kanang i-travel dalaga na pud mi paingon sa entrance, paingon sa kanang